Hamugaway na ang kahimtang sa atong mga anak ug puros na professional. Si Edjan, doktor na. Si Mark, nurse. Ug ang atong kamanghuran si Dave, nanakay na og barko. Kining tanang grasya nga gihatag sa Ginoo, pinaagi sa atong mahal na patron nga Birhen sa Fatima. Mao manimba ta karon. Han, kamusta lang usa dito ang manimba? Kita bitaw ka, busy kaayo ko sa atong pag-atiman sa atong negosyo. Makasamutra na ang akong Ginoo sa atong sitwasyon. Han, bisan unsa ka busy nato, gahinan jud nato og adlaw ang pagsimba ug pagpasalamat. Basta sa sunod na lang, Han, kung makapuyog ko ninyo, kamusta lang karon, Han? Okay na. Sige, panglakaw na mo, kay tiwason sa ninako ang akong trabaho. Pre, ayaw kalimutan. Sa'yo biyang magsugod ang derby. Pre, maabitaw pre, wala kong kuyog sa pagsamba. Kay mga tutag dirbe, dako ginikikahin na ko nga buhunan. Buenas ngarita karon, lingaw gitang duha, at tutag bar pre. Kasakit sa akong dugang. Ug nikuyog pa ka na mo sa pagsimba, dili unta ni mahitabo karon. Nalimot na manggod ka, kining tanan nga atong natagamtaman gikan sa kahitasan. Han, dili pa ulahi ang tanan. Maayo pagani nga gihatagan pa aglaing higayon. Ang imong daling kaayuhan. Daghang salamat sa imong paggawas kanako ug niining ikadupang nga kinabuhi nga imong gihatag. Pasaylo ako sa akong pagpasagad ug akong isapan nga sukat karon. Ako
contestant number 1, halad ug pagdaig gikan sa pamilyang Mangga ug Atis.